Hello mga kapobre, for today's video mga kapobre, kay fiesta diri sa atong bukid. So kini mo'y fiesta nga murag kami tag-iya. Nianira mi diri mga kapobre para na fiesta. Kay bali mo man ni silingan man ni sa amo ang balay sa una. So nani mi diri sa bukid niya. Kami kamera sa diri mga igagaw, mga parinti, silingan. So di gina makumpleto ang lechon sa bukid mga kapobre basta walay tuba. Kita mo nila sa tubangan, kinsa man na ni dawat og baso diha para imnon ang tuba. Oh, kinsa man na. Ay, sus na kanig hawak pa. Narindot kayo diri mga kapobre kasi syempre atong tuba diri perting preskuha, bag-ong dawat, tamis. Pero atong tan-aw ni Inday karon og tamisan ba siya sa tuba. Kay pagkataod-taod mga kapobre si Inday og si Cookie ni puli og tuyok sa lechon. Kay ngano, ila man kunong mansari karon. Nagkatawa ang tag-iyas lechon mga kapobre. So diri natang dapita. O diri natang apart. O nagsuroy-suroy na gadalag tuba kinsa kay maubog ani karon. Ilok do sa ulo ni Inday. Ilok do sa ulo ni Inday. Kana. Gida, giimna dai. Ay, grabe mo pa. Karo nga magdaw-daw nga. Pait dai na din na tamis dai. Tamis maragot. Aman maloko ay dito dai. Wala pagod. Karo nga dai. Ana dai. Kiray. Sige, prinsip. Mayo. Lah. Wana. Wana ang litson. Pula na ang nagtuyok. Wala pa. Mira. Naam dai, ang ipon. Naam. Okay. Day! Mapagod! Hinaya! Na, salam na titig. Oh, alam mo yun? Paliran na. Uta nang kape ni Galunday. Awa na mo diya. Kamoy tuyo ko na karon. Wala pa. Pagod dai na dai tuyok. Dai unsaon pagtuyok og siksi nga tinuyukan dai na. Iya. Ngisi dai. Hoy, ako lang hihitan. Isip. Kaya dapat dito mo sa idang eh. Okay. Iya. Ngisi dai. Kagat. Mapagod. Pagod na. Kes dai, kes. Ay, napagod na. Kung wala sa inyo hanin, nani sa mua. Tama na, namulig man lagi na. Ay, may dilituro. Tantaw, namulig man lagi na, prinsip. Ay, Utang na ning kuning bukol dong. init. Isma. Ay, nag-init man. Hilak. Bugat kayo. Ang gituyok pati pag gibugat. Samo kaning isum. Para ganahan si Inday nga kanang malipay siya nga. Oh, malipay siya. Halo kiss Inday daw. Yeah. Kasuit.
Yeah, sa part ka naluto na tanawa, gauna na huwag palit sa litson. Perting lami apa ka litson mga kapobre sin crispy kay siya. Gihiwa na siya. Bibok ay ta sa probinsya mga kapobre no basta magfiesta. Ingana kana sa masingan. Kaunta, ligri kayo kay perting paghanap, perting dibuha. Lain karon, perting nang lami tanawa, nay panit, nay unod mga unta. Bye bye. Thank you for watching. Love you all. Mwah!